Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. My na pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa Udto paingon sa launa sa hapon ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggang sa DXK Radio o bakita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV inon sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo mga ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Romilo Mangalos o mga kauban. No that... Mga kahigalaan o mga kaigsunan, kumusta o mayong pagpatalinghog ka na tanan? Sa sa pagtulunan sa PBCM Con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang usakatak ng tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaroon ng inyong igsoon, ni Brother Juan Ronilo Mangalos, may usang nga makikuban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamaturan, nga maoy magadala kanato ngadto sa kaluwasan mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master amo sa pa padayon ng pagpanudlo diha kaninyo mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kun aduna may mga basahon o mga referensya nga among pagagamiton kana dili aron supako ng mga nakasulat sa Biblia o kining atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi sa RPN DXQ Teleradio Cagayan de Oro City Alas 12 nga dos launa kita mga kaigsonan ng Taknas kapo noon matag-adlaw kita nga Domingo. Ogang programa sa PBCM nga mga langit lamdag sa kinabuhi, mabati na kini sa uh, 23 na ka mga radio station, Visayas o Mindanao mga kaigsonan. Dini sa Cebu City, dini sa Tulido City, ingon dini sa Butong, Pinamungahan, Cebu, aduna na kita'y programa. Dini usab sa Bayugan City, dini sa Butuan City, og dini usab sa Surigao City, adun na kita'y programa din sa probinsya sa Bukidnon. Valencia City, Malaybalay City, ingon man din sa Manolo Fortis Bukidnon nung nakita programa. Din usab sa Iligan City, din sa Pagadian City, o ingon man din sa Dipulog, o din sa Kalamba uh, Misamis Occidental. aduna na kitay programa. Og dinis sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental makaigsoonan mabati usab. Din sa Dixario, Radio Ultra, Kagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas matagad lang Domingo. Din sa Kabosis Power Radio, Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas sa kagabion, matagad lang Domingo. Dine usab sa B Radio, Waikurat FM, Dinis Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto alas 9 ang taknas kagabion, matagad lang Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group? Ubo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og din usab sa Hingog City sa Real Beat Radio. Mabati ang atong programa. Alasayas nga ngadto sa La City ang Tagnas, Gabuntagon, Matagadlaw, nga Domingo, mga kaigsonan. Di gusto gustong magpadangat sa mga pangutan na itiks lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882. Sa Smart 0908 o atong panimbayahon o among panimbayahon ng mga kaigsonan, garon nga nagasudong ka na to via Facebook tungod kay kining atong programa garon live usab kita sa Facebook mga kaigsonan, nag makita usab ninyo kami sa TV5 sa para sa keyboard TV o usab inyo po diapon nga masudong ang among programa sa YouTube ang atong mga kaigsonan din sa tinipong bansa sa Amerika United States of America din sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, og sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias Family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., ni Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus, Nicky Hermias, nagasudong sila kanato via Facebook Live from uh, United States of America. At usab nga gitimbaya nga tungig sa hindi sa Santa Irine, Prosperidad, Agusan del Sur, uh, nilani nila ni Brother Ambrosio Verano and Family. May usab nga pag patalingog. At tungig engineer Brother Derwin Mangalos, o gingon man ni Engineer Jane Dayan na uh, fakturanan Mangalos, usab o sa iyong pamilya na kapatalingog. At tungig sa hindi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila o sa imong pamilya o sa Tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa Compound o ang mga kaubang ministro sa Bina, Brother Hermoines Bacaray o guban pa nga mga kaubang ministro may pagpaminaw. At mga kauban usap ng ministro din sa Cebu City nila ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta, Brother Johan Dilatore, de Brother Dennis Gonzales, Brother uh, Edward Las Ponyas, o sa chapter president brother Chief Pilo Sibilia, si o kingman pami pamilya may pagpaminaw. At o, sa magkumusta atong kauban ministro brother Cesar Patio. O sa tanan nga nagasunod o nagpaminaw, kakakalakip na kamuniana sa among mga gipanimbaya. Ngayon tunggu gusto magpadangat sa mga pangutana, itiks lang kami sa mga numero sa so Globe 0917 atau, sa Smart 0908 O garon sa pagpadayon, mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa kaubang ibang hilista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan o mga tigpaminuan? Kini karon inyong isuon brother Mario Warlito Tsabit, magkapagiguban karon ni ining o sa ng tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, ibalik ko kang ka muradrone aron sa paghisgot sa maong tema. Brad Mario, hindi na ito makaoban ng atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna na giyayapon siya importante nga giyay si kaso. Bosa kita lang, mo iyang kitaasan din eh para sa pagpadayon sa atong mga paghatod uh, sa mga kamaturan. Ato lang siyang gikumusta ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o kang Madam Gaga usap. O ako usap nga gikumusta ang akong pamilya diya sa sulod sa BBCM Compound ang akong asawa si Sinaida o sa akong mga anak. Nining higayon na Brad Mario, Mm -hmm. Og sa mga kaigsunan nga nagapaminaw kanamo, og o nagkasudong via live sa Facebook ang among pag karon nga ron tupiko maukini ang pagpamatuod sa dapit sa pagtulunan sa PBCM e, o among ipahayag diha kaninyo nga kung magisgot kita sa pagpangalagad din hinagit pag sa dapit na sa Espiritu Santo. O nga, ato usab nga hatagan sa pagtubag Brad Mario ang mga mm -hmm. pangataki usab ni Mitchell Bendilio kining tigpama ba sa 70 Adventist Church kung SDE mahitungod sa iyahang pag-ingon nga ato daw nga giwala o atong giingon nga dili hingpit ang ngalan ni Kristo o gipulihan nato sa ngalan sa atong magtutudlo uh, Master Tomas di iyuhin nyo senior. Mauna iyahang mga gibuhian nga mga pamahayag which is wala masibo kini mga kaigsunan kay sa among pagpamatod wa man kami moingon nga angalan o bisan pang atong isu Kristo moy dili hingpit og dili po direkta Brad Mario alang sa kasayuran sa mga mm. naminaw nga dili po direkta nga atong gipamatuod nga ang kapuli sa atong isu Kristo mao ang atong magtutudlo Tomas Eugenio dili po ingon ni ana may proseso kami nga gibasihan sumala sa mga nakasulat sa Biblia kay ngamong magtutudlo among gipaila nga moy katumanan sa Espiritu Santo pero kay iya man nagina ni Mitchell Bendilio nga mga pamaagi tungod kay man sa pagtuo magsusupak man siya sa atong dapit Brad Mario Oo. busa dili ikatingala nga ingon gyud ni ana ang iyang mga pamaagi sa pag demoralize no sa pagguba sa atong doktrina pero wa gid siya kaguba wala kaguba unya Haron nga may basihanan kita Brad Mario sa atong mga paghanay, sa atong mga pag sa kamatuoran, atong ipabati ang mga pamahayag ni Mitchell Bendilio, pastor sa SDE, kung siya ba niya, sa baniya sa paghahatag og mga negative comments, mga komentaryo din sa dapit sa ato ang pagtulunan sa PBC. Haron din nato ipasikat, Brad Mario ang atong mga pagtubak. Oh, oh. Ni atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Now, may nang mga kaigsonan, ang usas sa ato yung tumulong ang tuyo sa atong programa na ato yung ibulgar ang kamatuoran at ato po na is pahayag ang pagtulunan ng mga baka. Now, may nang mga kaigsonan ni A. Ah, ato ni Kwan. Kaganiha o karon atong na ang uh, programa sa PBCN. No? Abo na ko, um, wak na'y wa mga wala na nang nagpasimang nagpasim, ng kwesta niyan sa bagay ng kwesta niya para para siya nga ikonsero okay? nga mabitaw na nga ilang dipulihan ng walang kristo ang tumas kay si kristo di lang hintit ang hintit lang si tumas iyon mo senyor ha? Aton nabati brad mario hmm. ang pahayag ni mitchell bendilio matod pa niya nga uh, yung trabaho daw ang pag saysay sa kamaturan o pagbulgar sa mga bakak Gimensyon niya ang dapit sa atong pagtulunan sa PBCM, nga eh, matod paniya. niya, iya malaging gidahong nga nata sa bakak nga sistema. Mao kun ni iyang ibulgar ang bakak. O niya ang iyang pagbulgar sa bakak matod pa niya nga ato kunong giilisdan giwala kuno nato ang wali nga Kristo o gipulihan nato sa Tomas Eugenio tungod kay dili kuno hingpit ang ala ni Kristo o ang hingpit kuno mao ang ngalan sa atong magtutudlo Tomas Eugenio. Ato ni karon nga i-correct o koreksyonan kining tawhana sa iyang pagingon nga pagingon niya ato kunong giwala tanaw nato sa Biblia kun di pa nato kapamatudan, Brad Mario nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo kini mawala kay dili hingpit og pulihan kini nga ang mupuli mao ang wali sa Espiritu Santo iyang gidirekta nga kapuli mao nga tong magtutudlo Tomas Iwenyo boy no mao man iya di atong pamatudan nga mao ginay kapuli pero dili direkta nga atong ibasahon sa Biblia nga ang puli ni Kristo Tomas Iwenyo pero naikapuli ang atong ginong Iso Kristo. Karon, umagisgot kita sa pagpangalaga, nabahin kini sa tulo kadagong panahon. Diha, sa amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Mm. Mone siya ang angay nga ilang mahibaluan, Brad Mario. Uh, -uh. Diha, sa atong pagpamatood, nga nabahin sa tulo kadagong panahon, kung mga kita sa Dios. O niya, sa sinugdan, sa pagbuhat sa Dios sa tao, sa kalibutan na tulo, kining amahan ang anak ug ang Espiritu Santo. Og magpuribahan na kana ka So, sa usa ka Biblia nga uh, translation sa Biblia nga gitawag amplified Bible basahon nako ang Genesis chapter 1 verse 26 gingon kini sa pagpahayag nga atong mabasa God said let us the father the son and the holy spirit make mankind in our image ato At to pa sa paghimo sa tao na ang tulo ang amahan ang anak ug ang espiritu santo sumala sa nabasa sa Biblia Bisan ba sa bagong tugon kay Old Testament man akong gibasa Brad Mario. Naagya pon gipahayag ang ngalan nga tulo mismo ang atong Ginoong Jesu-Kristo man nagpahayag nini nga naa ding tulo ang amahan ng ang Anak ug ang Espiritu Santo sa bagong tugon. Ahin kini nato mabasa sa Biblia Brad Mario. Niyato, ato mabasa Brad Ronnie sa basahon sa Mateo sa iyang kapitulo 28 di 19 gingon din his pagpahayag. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran o sa pag sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa mahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Sumala sa pagpahayag, Brad Rooney. So naagin ang tulog, ipahayag sa Biblia, Old Testament o New Testament. So among pag-explicar nga nabahin ang ilang kapanahunan nga doon ay mga tao nga nangalagad diha kanila. Klaro kayo nga kung mag tag-unang pagpangalagad na napahigayon sa mga katawhan nga Israel nga nangalagad siya sa Dios nga mao si Pero sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo ato sa ning e, sentro dinin dapita tungod kay niya manggud sa pagtubag Brad Mario sa akusar nga gihimo ni e, Mitch Silbendilio nga ato kuno giwala ang waling Kristo gipulihan kuno nato sa ngala ni Tomas Eugenio kay matud pa niya dili kuno hingpit ang ngala ni Kristo na sa ipan wa gyud og wa mi magingon nga kung magisgot og ngala ni Kristo dili hingpit moy among gipasabot dili kana tungod kay ang among nga dili hingpit ang pagwali sa iyang ngalan diha sa maayong balita karon brad mario sa kapanahonan sa mga tinunan an sa atong Isu Kristo, mao siya ang ikaduhang hugna kay e, ato man ang tukion pod karon ang unang hugna Arisata sa sa ikaduhang hugna lugar nga pagka pag -isplika. Sa pagpahayag bani ni Apostol nga si Pablo Brad ah, Mario sa ilang kapanahonan, matod pa niya, diha na ang ilang gihimo sa pagpamatuod nga ang tao mahimong matarong diha sa ilang pagtuo sa atong ginong Isu Kristo gisplikar ba sa Biblia o gisplikar ba ni Apostol nga si Pablo Brad Mario nga matod pa niya mao na ang panahon sa ilang pagpamatuod sumala sa nakasulat sa Biblia A sumala sa Biblia Brad Rune sa pagpahayag sa Roma sa iyang kapitulo 26 gingon din his pagpahayag kini mao'y pagpamatuod karong panahon nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus sumala sa pagpahayag Bradoni Abo sa matinaw kayo sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo kini maoy pagpamatuod karong panahon na o ila man ang kapanahonan nga matud pa nga siya matarong ang Dios lugar o nga siya ang Dios magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus On sa pag explain ni Pablo, kini maoy pagpamatuod karong panahon na. Ilan ang panahon na? kay ang ilang pagpamatuod sa pagpahayag ni Pablo Brad Mario karong panahon O kini maoy pagpamatuod karong panahon na. Nga ang tao mahimong matarong kung may pagtuo kang Hesus Kristo. Si Jesus Christo ba, Brad Mario, maugyod lang ang ilang gisangyaw o gitudlo sa tanang tao o sa ilang dapit sa ilang kapanahonan sumala sa Biblia, Brad Mario? Oo, Brad Rune, sumala sa Biblia. Nakasulat kini Brad Rune sa Kulusa sa iyang Kapitulo 1, versikulo 27 o 28, giingon din sa pagpahayag, Brad Rune. Gibutan sa Dios ang pagpailangad to kanila sa dako gayon sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil, ang tinago nga si Kristo anaakan ninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya ba o si Kristo? Ang maong gisangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao, diha sa tanang kaalam. aron among ikapatubang silang tanan, ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Busa tungod kay ila man kanang kapanahonan sa pag-explicar ni Pablo sa ilang pagpamatuod nga ang tao nga may pagto kang Hesus mahimong matarong. Busa ilang gisang ang atong ginoong Isu Kristo sa tanang mga tao og sa tanang dapit og diha sa ilang mga pagpanudlo sumala sa nakasulat sa Biblia. Karon ang pangutana Brad Mario, tungod kay si Kristo man sa ato pasulo nga ilang ginasangyaw sa tanang tawag, sa tanang dapit ngano unsay rason sa biblia nga si Kristo lang ang ilang ginasangyaw Tungod kay ang maong paagi sa pagsangyaw nila nga si Kristo lang mao kini ang gibahin kanila sa Dios nga dili nila pwedeng lapason buti pasabot nga ang mga tinunan, sa ilang panahon sa ilang pagsangyaw Kristo lang gyud buti pasabot nga dili sila magwali sa ngalan ni Hio sila magwali sa dapit sa Espiritu Santo tungod kay kining bulhaton sa ilang kapanahunan sa ilang pagpamatuod sa pagsangyaw nila sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. sukod kini nga gihatag og gibahin kanila sa Dios nga dili nila pagalapason asa ang priba Brad Mario nga atong mabasa sa Biblia ni ang priba Brad Rooney sa nakasulat sa basahon sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 10 bersikulo 13 ug sektor sige ngon dinis pagpahayag Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili dili sumala sa sukod nga ilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot piha kaninyo, kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot tiha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakaabot tiha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Busa matinaw sa Biblia, ang ilang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Isokristo Kristo, pagpanudlo sa ngalan sa atong Ginoong Isokristo sa tanang tao sa tanang dapit, sumala sa pagpahayag sa ilang kapanahunan, mauday ka na nga may sukod nga gibahin o gihatag ang Diyos kanila nga di sila maglapas. Maunang hinungdan nga si Kristo lang yod sa tanang tao sa tanang dapit mo ilang gisangyaw o ilang gipanudlo. Nabisan pa, ang kakuntranamos doktrina nga mo'y nagtukod sa seventh Adventist Church or Iglesia Adventista del Septimo Día nga mao si Eileen Goldwhite nahibalupod nga ang sentro nga tema sa pagbanudlo o pagsangyaw sa mga tinun-an ni Kristo sa ilang kapanahonan Sulumente Kristo Rapot. O mm. Og ato ning gidawat po Brad Mario tungod kay mao man husto og nakasulat sa Biblia nga ang mga tinunan ang ilang gisangyaw isip mao'y sukod nga gihatag kanila mao ra nga di nila pwedeng lapason mao ra gyud ang pagsangiyaw o pagwalis ngala ni Kristo. Niya tay libro nila Brad Mario nga naguluhan The Story of Redemption by Ellen Goldwhite ani ko mubasa sa page 302 og 303 mga punto lang gingon sa pagbayag dinhi sa ilang libro. I was here that it was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation sa pa aniya din ang mga disipulo moy unang gitawag og Kristohanon O kini nga ngalan gihatag kanila tungod kay si Kristo mao ang sentro nga tema sa ilang pagpanudlo sa ilang pagsangyaw o diha sa ilang conversation Peter James and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home si Pedro si Santiago og si Juan Adunay kumpiyansa nga ang Dios nagapahiluna kanila aron sa pagsangya sa ngalan ni Kristo diya sa ilang nasod o diha sa ilang panimalay. Busa, klaro kay sa pagpayag sa bala ang kasulatan nga sa panahon sa mga tinunan, sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo, siya lang may gisangyaw sa iyang mga tinunan, gipamatud-an kana ni Pablo. Nabasa ka ganina sa Colossians 1.27.28 Nga sa atong kapanahonan karon, mo ni ilog ilugan sa daghan ng mga relihiyon o na usana ni ana ang sabadista nga ilang gipadayon ang pagsangyaw o ngalan sa atong Ginoong Kristo. Kine, ang mga ministro sa pagtulunan sa BBCM ay supak ni ini pero atong sayron kung kine bang mga, mga pagpangalagad o sa pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, magpadayon ba kine? Hmm? karon atong tukion kay nagisgot man ka kong panahon ang una mao man ang kapanahonan sa atong Ginoong Hioba So wala pa mo nga ang kapanahonan sa atong ginong Isu Kristo. Doon na na pagpangalagad nga ginahimo sa mga katawan sa unang panahon. ug ang ilang gialagaran ug ilang gimantala, mao ang Dios nga mao si Hiyo. Bakit itong amahan? Hay lang po Brad Mario sa Biblia, nga ang gimantala sa unang panahon, dilipod Kristo, dilipod, Espiritu Santo, kundili ang ilang gimantala, mao si Hiyo ba? Mao, well, good, good. Bradrone, ang imantala mao si Ginoong Jehova sumala so, sa pagpahayag sa, sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 32 bersikulo 3 4 gingon dinis sa pagpahayag gingon kay gamantala ko ang ala ni Jehova pagkadakoon ninyo ang atong Dios ang bato ang iyang buhat pitman, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Dios sa pagkamatinumanon o walay kasalanan siya matarong og matulid sumala sa pagpahayag, bradrone. So sa unang panahon, unang hugna sabag pangalagad, sa pagpangalagad sa katauhan nga nangalagad o Diyos, si Hioba lang mo'y gimantala, kalakip ang iyang titulo nga bato. Kinsa kining nga katawan nga nagamantala sa ngalan ni Hioba, kalakip may ilang gimantala ang iyang titulo nga bato, kini ang katawan nga Israel nga gitukod sa Dios nga si Hioba, sumala nga itong mabasa sa ikaduhang Samuel Kapitulo City, versikulo 10, uh, kama 24 sa pagpahayag nga uh, matod pa sa atong mabasa nga uh, gipahayag sa balaang kasulatan ingon ini O ako magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel og kanila aron sila makapuyo sa ilang kagulingon nga dapit og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan 24 og ikaw nagtuko dia kanimo sa imong katawan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan sa walay katapusan Og ikaw ba mahimong ilang dios mao ni ang mga katawhan nga nangalagad sa unang panahon nga ilang gialagaran mao si ubag mao ilang gimantala ang ngalan ni Hiuba kalaki pang titulong nga bato official dayon nga ngalan nga gihatag sa Dios sa katawan saunang sa unang panahon ni unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 no, matod pa og si Elias bikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaganon sa mga kabanayan ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Hiyo nga nagayong ng Israel mamaoy imong alan? bus sa Israel, mo'y nangalagat. O ang Israel nga katawahan, mo'y nangalagat oh o Diyos sa unang panahon. Mo'y ilang gimantala si Hiyo kalakip ang titulo nga bato. Gawas kang Hiuba Brad Mario, kinsa pa ang nag nga ilang uh, nga ilang gipaila nga si Hiuba maugid ang ilang bato sumala sa pagpahayag sa Biblia. mao ro ni si Hiuba mao ang bato nga sumala sa pagpahayag sa Salmo sa iyang Kapitulo 18. Bersikulodos giingon din hispag pagpahayag, giingon si Hiba maong akong bato og akong kuta ug ang akong manuluwas Dios ko akong bato nga kanimo ako taming ko og ang sungay sa akong kaluwasan ang akong hataas nga tore sumala sa pagpahayag Braduni Busagi pamatod usab ni propeta David o ni hari nga si David nga si mao ang ilang bato kay matud pa si Hiba mao ang akong bato. Mao kini ang pagulagway sa Biblia. O gimantala nila ang maong bato. O matod pa sa pagpahayag o sayang mga alagad ni Hiba, matod pa nga diha giyod sila mag-aalagad sa kamatuuran ang mao si Hiuba nga matod pa sa ilang pagpahayag nga kini mao ang bato o nagtitulo og batuhay ang priba Brad Mario nga displikar pod gawas kang Uh, Moises og kang David nga matud pa diha gid sila magalagad sa kamaturan diha kang Hiuba dinis pagpahayag brad rune sa nakasulat sa nakasulat sa unang Samuel sa iyang kapitulo 12 20 berso ko 24 gingon dinis pagpahayag brad rune gingon sa pagpahayag sa 12 Gingon. Kahiluki lamang ninyo si Hiuba. Og alagaro ninyo siya sa kamaturan sa bugos ninyong kasing-kasing. Kay huna-huna akong unsa kadako ang mga buta nga iyang gihimo, gihimo alang kaninyo sumala sa kipahayang bradroni. Busa, gialagara nila si Huba sa kamaturan. Gimantala nila si Hiuba, sulumente. Kalakip ang titulo nga bato. Pero ang pangutana, Brad Mario, hmm kinibang pagmantala nila sa ngalan ni Hiuba sa unang hugna nga pagpangalagad sa unang panahon nga matod pag po kalakip ang iyang titulo nga bato o maupo ilang gialagaran si Hiuba nga kamaturan pangutana hmm. Brad Mario Kinibay magpadayon nga alagaron og imantala Brad Mario Sumala sa Biblia Dili magpadayon Brad Rune imantala ang ngalan ni Hiuba Sumala din sa pagpahayag Brad Rune sa Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 31, at tulang ikama sa 34, giingon din is pagpahayag Aniya Ani akaron ang mga adlaw mo abot na nagaingon si huba nga ako magabuhat o gusto ka tugon, uban sa balay sa Israel, o uban sa balay sa Huda, 34, giingon. ug sila, dili nagayod magtudlo ang tagsa sa katao siyang ikso isikataw o ang tagsakataw -tag -tag tagsa siyang suon so sa pag-ingon, ilihon mo si Huba. Isang, isang hiyan lang? At ataman, Unsa uh -huh. uh -huh. uh -huh. daw, magpadayon ba ang pagtudlog, pagmantala sa ni Huba, Brad Mario, sumala sa Biblia o dili? Dili na gawin, magpadayon ni Brad Kikat off ng kapanahonan sa pagmantala ni Huba, Brad Matinaw sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, nga ang unang panahon sa pagpangalagad o Dios nga mao si Huba, dili magpadayon. Mismo si Huba, nga gimantala nila, nga nagtitulog ba to, Nagyalagara nila sa kamatoran mo naghimo og bagong tugon gi-address Di dito una sa iyang katawan nga Israel nga dili na diay itudlo o imantala ang iyang pangalan. Muna nga ni sunod ang panahon sa atong Ginoong Kristo so, nga gibasa ta sa unahan gipamatud ni apostol nga si Pablo sa ilang kapanahonan matud pa niya. Karong panahon na mauna ang pagpamatuod o ang pagpamatuod karong panahon na matud pa ni Apostol nga si Pablo sumala sa pagpahayag sa Biblia. Kay mao man ang ikaduhang panahon kay ang kasunod ni Hiuba mao man ang atong Ginoong Kristo. So kung makatop pang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hiuba, mupuli ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo mao nang ikaduhang panahon. Mao nang sa pagpamatud ni Pablo, iyang gipamatudan nga ang kapanahunan nila diha sa pagpangalagad kang Kristo. ...mau tuing siya nga sa ilang pagsangyaw sa tanang tawo sa tanang dapit si Kristo na mo ilang gisangyaw Karon Brad Mario ang pangutana. Kini si Kristo nga ilang gisangyaw sa ilang kapanahon na kay ni ang pagsulod sa ikaduhang panahon. Ilang gipamatud nga sa tanang taog, sa tanang dapit ilang gisangyaw ang ala ni Kristo og di pod sila maglapas nining ning maong na tungod kay mao kini ang sukod nga gibahin kanila sa Dios nga dili nila pagalapason. Unsa ba ang ilang pagpahaya sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo? Ah... Uh, Partikular nga si Apostol nga si Pablo, gingon ba niya nga kini si Kristo mo ilang gihimo nga doktrina sa ilang kapanahunan, Brad Mario? Sumala sa Biblia Brad Rune sa sa Kristohan katilingban, sumala din sa pagpahayag sa Kulosas. Sa iyang kapitulo 2, sa iyang versikulo 6, si Tigingon, kung gidawat ninyo si Kristo Jesus, isip ginoo, himuha siya nga inyong doktrina. Hmm. So, sa ato pa diyan? pagamuta o pasukara ang ang kaugalingon diha niya himuwa ang pagtuo nga inyong prinsipyo sumala sa gitulo kaninyo hatagi siya sa kagawasan uh, paggawas sa Pagawas nga masalamat sumala sa pagpahayag Brad Rooney. Okay, sa so matinaw kayo sa gibasa mo Brad Mario nga atong gipangutana kay gisang yaw nila nga atong Ginoong Kristo sa pag-explicar po ni Apostol nga si Pablo sa gibasa mo sa Bibliang ang uh, Katolik Katolik Bible mong Japon nga Biblia. Pero gitawag lag Kristohanong katilingban sa Colossians 2 size og city. Gingon sa pagbayag kung gidawat ninyo si Kristo Hesus isip Ginoo himuas siya nga inyong doktrina. Pagamuta og pasokara ang kaugalingon diha kaniya. Hinimuwa ang pagto nga inyong prinsipyo sumala sa gitudlo kaninyo hatagi siya sa nag-awas-awas nga pasalamat. Busa tungod kay si Kristo ilang gidawat silang kapanahonan mabitaw na nga sa pag-isplikar ni Pablo sa 326 sa Roma kaganina sa gibasa sa kaubang ministro kini maoy pagpamatuod karong panahon nga siya si uh, ang Dios o si Kristo ang gipasabot matarong og nga siya magamatarong sa tawo nga may pagtuo kang Hesus Mao na Tungod kay ilang panahon ang pag-explicar, gisangyaw sa tanang tao, sa tanang taong, sa tanang dapit. O gisplicar po ni Pablo, nga si Kristo matod pa niya, Kung gidawat ninyo si Kristo Jesus, isip gino himu siya nga inyong doktrina. Nakaroon. Sa pagbayag sa Biblia, Brad Mario, tungod kay si Kristo, nga ilang gisangyaw sa tanang taong, sa tanang dapit, sa ilang kapanahonan gihimok Manila, ingon nga ilang doktrina. Brad Mario sumala sa pagpahayag sa Biblia. Unsa bay dugang pag-explicar ni Pablo kini ba si Kristo nga ilang gisangya og gihimon ilang doktrina ingon ba nga kini maoy ilang daoganan sa ilang kapanahunan, Brad Mario? Oo, oo oh, Brad Ronnie, Dini sa pagpahayag sa nakasulat sa si Pilipos sa iyang kapitulo 3, bersikulo 7 og sa utso gini giingon dinit sa pahayag Brad Ronnie giingon. Nga ni bisan unsang kadaugan nga akong na angkon to, kini ako nang isip nga kan, uh, kapildihan tungod kang Kristo. Sa tinuod ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labong kabililhon sa pag, pagpakaila kang Kristo Jesus nga, aku nga akong ginoo tungod kaniya na aku ako sa tanang butang. O kini sila ginaisip Kung ingon nga mga bi, uh, biya na karon uh, ah biya na ron lamang uh, lamang kanako si Kristo ron maako lamang si Kristo lamang o si Kristo sumala sa pagpahayag bradrone. 13 o 14 hmm. si Brad Mario Giingon sa pagpahayag bradrone. mga igsoon wala ko magisip nga kini nahimo ko nang akong kaugalingon hinuon usa ka buta nga akong ginabuhat mo kini sa nahikalimtan ko ang ginakalimtan ko man, ginakalimtan ko ang nanagpangagina o sa nanag, nan, nagadastas ako paingon sa una sa unahan ana -a sa unahan anaa unahan matud pa ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa gante nga mao ang langit nung pagtawag ngadto sa Dios diha kang his, Kristo. Pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Hesus. Uh -huh. Sa pag-explain ni Pablo atong gisusi nga uh, ila mang gihimong doktrina ng atong Ginoong Hesu Kristo Brad Mario uh -huh. tungod kay nabasa sa Biblia og mao po ilang gisangyaw matud pa ni Pablo ila pong daoganan si Kristo. Sa pag ni Pablo, sa diyang nahiabot diya sa atong ginong Isokristo, matod pa ni Pablo, kato daw nang nagpangagi na, kay kanhi mangkod si Pablo nga sakop sa Parisio nga pagtulunan Brad Mario basahon ko sa ibabaw sa gibasa mo kay ang Filipos 3 City Gotsuman ipaibabaw ko sa 5 Gingon din eh, sa Kapitulo 3 sa Pilipos, Gisirkonsisyonan ako sa ikawalong adlaw gikan sa akong pagkahimugso sa kaliwatan ako ni Israel, sa banay ni Benjamin, Hebronon nga natawag mga Hebronon, bahin sa kasuguan, Parisio bahin sa pagkamasiboton magluluto sa iglesia bahin sa pagkamatarong nga pinasikat sa kasuguan dili masaway bersikulo 6 na matong hmm. sa city den gibasa mo utso uh -oh. so kanhi nga si Pablo naa sa parisio magluluto sa iglesia pero sa diyang gibiyaan na niya ang pagtulunan sa parisio og naa na siya sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. giisip na niya ang kapildihan kadtong nangagina katong, na, katong dia pa siya sa parisio Unya matod pa niya ang kadaugan niya na anas atong gining Isu Kristo matod pa niya ako nagapadayon paingon sa daoganan ngadto sa ganti nga mao nga mao ang sa langit nung pagtawag kanato sa Dios diha kang Isu Kristo busa daoganan nila nga atong Ginoong Isu Kristo sa ilang kapanahonan nga din ilang gihimo kini nga ah, doktrina huwag niyo, ng tao, og moy gisangyaw sa tanang tao o sa tanang dapit dia sa ilang pagpanudlo karon Brad Mario sa pagsusita sa Biblia kining atong ginong iso Kristo nga ilang gisang og o gilang gihimong doktrina nga mo'y nila. Unsa ang pagdugang paghulagway ni Apostol nga si Pablo kiniba si Kristo nagtitulupod og bato mata nga matangapod sa pagkabato, Brad Mario. As sumala din he, Brad Rune sa pagpahayag sa episo sa iyang kapitulo 20, Kapitulo 2, Kapitulo 2, versikulo 20, Gingon din he, sa pagpahayag Brad Rune, Gingon. Kamu mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga postulis o mga profita nga ini si Yesu Kristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Kinsa ang atong ginong si Kristo sa pag-isiplikar ni Apostol nga si Pablo Brad Mario bato sa? Bato sa pamagang Bradrone. Gipakita ang kalainan sa panahon nila sa pagpangalagad o Dios nga mga atong ginong si Kristo nga nagtitulog bato. Pero bato sa pamagang. Pamag -ang. ang kalainan dito sa kanghiuba sa unang panahon nga may titulopod nga bato. Pero bato lang yun ang iyahang titulo. Pag-abot sa ikaduang panahon, diya sa pagpangalagad sa atong ginong Isu si Kristo, nagisangyaw sa tanang tawag, sa tanang dapit, matod pa ni Pablo, gihimot nilang ilang doktrina, o matod pa ni Pablo, ilang daoganan sa ilang kapanahonan, si Kristo nagtitulo o bato sa pamag-ang. Pamag Nakaroon, sa pagbayag sa Biblia, matod pa nga sila, si Pablo, nag-explicar man nga si Kristo, ilang gihimong ilang doktrina na sa pagbayag sa Biblia, kinibang atong ginoong Iso Kristo nga nagtitulog bato sa pamagang ilang gisangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit nga mong ilang gihimong doktrina. Kinibay magpabilin ang tao ni ini Brad Mario o dunay pagpabiya ni ini sa pag sa Biblia nga ang pagbiya ni ini mao ang tuluhan ni Kristo nga kinis si Kristo mao ang ilang doktrina o mao ilang ginasangyaw sa tanang tawag sa tanang dapit o mao ang gitawag bato sa pamagkang kinibay pabiyaan Brad Mario o dili. pabayaan ko ni Brad Rune sa pagpahayag din sa Hebreo nun sa Kapitulo 6, Versikulo 1, giingon din sa pagpahayag Brad Rune, giingon, Busa, Biaan tana ang nahaunang mga tuluuhan may tungod kang Kristo Og managusuwa kita ngadto, sa paghantong sa dili na pagpahamutang Pagusab, sa sukuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan. o sa pagtuong ngadto sa si Dios sumala sa pagpahayag Brad Rooney. Busa aduna diay pagbiya usab ni ining mga kaigsoonan sa tuluhan may tungod kang Kristo. nga si Kristo mao ning nila ni apostol nga si Pablo silang kapanahunan og pamatudan nga matud pa ni, ni Pablo ilang gihimo nga doktrina si Kristo nga nagtitulog bato sa pamagang, pero sa pagbasa sa Bibliya, sa gibasa sa kaubang ministro biyaan ta ang naunang mga tuluan mahitungod kang Kristo ug uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usab sa sukuranan sa pagginulsol gikan sa mga patay nga mga binuatan ug sa pagtuo ngadto sa Dios kanang mga pagtuo ngadto sa Dios pero mga mga ang mga binuhatan patay man mao pun nga biyaan o niya, gingon nga manag-uswag nga sa pagkahamtong. Sa pa, kun biyaan ang nahunang tuluhan may tungod kang Kristo, makabiya ka Kun makauswag ka nga sa pagkahamtong. ang pag-uswag nga sa pagkahamtong, mawang pagbiya sa tuluhan may tungod kang Kristo. Sa pa, kung dili ka muuswag ngadto sa pagkahamtong, Brad Mario, dili ni mo nabiyaan ang mga tuluhan sa atong ginong Isu Kristo. Nasugo ah. ba sa Bibliya, Brad Mario, nga Adon na gyoy ah, pagpakahamtong sugo so, bagyod nga magpakahamtong pero ang paagi sa pagpakahamtong mao ang pagbiya sa tuluhan mahitungod kang Kristo nga kining Kristo sa ilang kapanahunan sa mga tinunan, gihimo nila nga ilang doktrina ug mo ilang gisangyaw sugo so bagyo bagyod sa Biblia Brad Mario nga ipaghamtong ang tao, nga ang paghamtong mao ang pagbiya sa tuluhan mahitungod kang Kristo Oo, Brad Rooney. ini nata pamtong sadapit 100 sumala pa dini eh, Bradrun ni kasulat sa panahon sa hudas sayang kapito sa, sa dili pa basahon nang hudas Brad Mario sa atong gisusi sa pagpahayag sa eh, Biblia nga matod pa sugod bagyo nga ang tawo ipaghamtong nga ang paghamtong mao kanang pagbiya kay kundi kamo biya sa tulohan maitugod kang Kristo iwala wala ka kaniya na mahamtong Kaya ang pagpakahamtong matod pa, huwag manag-uswag ka to nga mo. Huwag manag-uswag ka mo nga pagkahamtong. Nga sa diyang mauswag ka nga ito sa pagkahamtong, nabiaani ang tuluhan may itong kang Kristo. Muna natong gisao si Brad Mario. Sugo, so, bagay sa Biblia, nga doon ay sumala sa pagpahayag, sa mga tinunan sa atong ginong Isu Kristo? Oo, Bradronis. So, kung brad ito, sa Pap, kahantong. Hmm. Asa ang pruiba? Niya, pru pruiba, Bradronis, na nagsulat sa pasahon sa Hudas sa iyang Kapitulo 1. Sa gikainon ko na, Brad Mario, sa dili pa basahon ng Hudas, paliyog ko pagbasa sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 20. Oo, gingon din ni eh, Bradronis. Unang Korinto sa iyang Kapitulo 14, bersikulo 20, sa pagpahayag, Harun mo haom sa atong pangutana, nga may sugo ba sa Biblia, nga kinanglan yun ang tao, ipaghamtong, kaya mo magingon sa size uno sa Hebranon, Bosa manag-uswag, bosa biyaan ta na ang tuluhan mahitungod kang Kristo, huwag manag-uswag kita ngatus ito sa pagkahamtong. So kung manag-uswag nga sa pagkahamtong, nga ang paagi mo ang pagbiya sa tuluhan kang Kristo, naabagid sa Biblia, sugo, bagyod, Brad Mario nga, ipag-uswag ang tao ngatus ito sa Oh, Brad Rune, uh, ni ay sa nakasulat sa pasahon. Din ni sa maong pagpahayag, Brad Rune, sa imong sitar. Gingon. Unang korinto? Unang korinto sa iyang kapitulo 14, versikulo 20. Gingon. Mga igsuon ayaw na ka sa inyong pamuot. hinuon sa daotan, magpakabata ka apan sa panimoot Magpakahamtong na kamo. Bobo sa klaro kayo sa atong pangutana mga kaigsonan. Nga matod pa sa Hebron sa 1 Bosa, biyaan ta na ang naunang tuluhan may tungod kang Kristo, Og manag-uswag kita nga to sa pagkahamtong. Doon na may gingon nga manag-uswag nga to sa pagkahamtong, Og doon na po'y pagpabiya. Hayan man ang biyaan? Ang tuluhan may tungod kang Kristo. O gato'ng gisusi sa Biblia, Na mag nga magpakahamtong. Matod pa ni Pablo. 14:20 unang Korinto mga igsoon ayaw na kamo pagpakabata sa inyong pamuot hinuon sa dautan magpakabata kamo apan sa panimuot magpakahamtong na kamo mo na nga nabasa sa Biblia mm. dunay pagpabiya biya ng tuluan may tungod kang Kristo og managuswag ngadto sa pagkahamtong sa size uno sa Hebreo uh -huh. unya Kining ngon sa Kulusas 2:6 City sa Kristohanong katilingban nga ang atong Ginoong Hesus Kristo gihimo nila nga ingon nga ilang doktrina Matod pa kung gidawat ninyo si Kristo Hesus isip Ginoo himuha siya nga inyong doktrina. Unya sa pagbasa nato sa Hebronon, sa 6:1 dunay pagpabiya biyaan na ang tuluan mahitungod kang Kristo ug maguswag nga sa paghamtong ug naagi Biblia. Kining pagabiyaan o biyaan nga tuluan Mahitungod kang Kristo, gingon kini sa pag -isplikar. kung basaw na to sa English, doktrina na ang pabiyaan ni ini. Ha? Niya, yeah, basaw na ako sa English King James Version, sa Hebrew uh, chapter 6, verse 1, gingon, sa pagbayan. Therefore, living the principles of the doctrines of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Unsa gingon? Therefore, living the principles of the doctrines of Christ. Therefore, bosa, biya antana ang prinsipyo o ang doktrina mahitungod kang Kristo. Let us go on unto perfection. O manag-uswag kita. Let us go on ngadto sa pagka hingpit. hingpit. Sa to pa, kung dunay ato animo, uswagan ni mo nga hingpit, mga kaigsunan, no dunay dili, hingpit hmm. ha kung dunay hingpit dunay dili hingpit mo ang angay nga mahibaluan nga kadto diyang ang ilang gihimong doktrina nga mga itong ni Jesu-Kristo si sa pagpahayag ni Pablo siya na poy nag-explain nga biyaan ang nahonang tuluan may tungod kang Kristo og manag-uswag kadto ngadto sa paghamtong ang ipasabot diay ang doktrina ang prinsipyo ang doktrina therefore hmm. living the principle of the doctrine of Christ let us go on unto perfection o managuswag kita ngadto sa pagka hingpit o biyaan ang prinsipyo doktrinas atong ginong Jesus Kristo. Sa Biblia, naanabasa. Kung doon ay may pagpabiya, dili kami mo nagbot-bot ni Ana. Kung dili nakasulat sa Biblia, mismo ang tinunan sa atong ginong Jesus Kristo, mo'y nagpahayag ni Karon, Brad Mario ang pangutana, mga ni pabor na ni sa imong gisitar nga sitas, ang pangutana mo, kinitud kay biyaan man ang tuluhan. May tungod kang Kristo o ang doktrina sa atong ginoong Isu Kristo manag-uswag kita nga ito sa pagkahingpit. Hain na ba? Muning pangutan na Brad Mario. Hmm. Hain na ba nga tuluuhan o tinuuhan ipag-uswag, ipag-usbaw o ipagtubo ang tao Brad Mario kun na ay sugo sa Biblia nga ang tuluhan o doktrina sa atong ginoong Isu Kristo. Hain naman kita nga tuluhan. Muuswag, muusbaw, umutubo. Ano niya mo Usba Bradroni sa dapit sa tuluhan sa Espiritu Santo. Asa ang priba? Niya ang priba Bradroni sa kasulat sa basahon sa Hudas. Ah, uh, imong gisitar na, imo ang pagbasahon karon. Hudas sa iyang kapitulo 1, versikulo 20, gingon din is Gingon, Apan kamu mga hinigugma, kinanglan, managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuuhan, pagampo kamu diha sa Espiritu Santo. Busa asa nga tuluhan o tinuuhan, ipag-usbaw, ipagtubo, tungod kay doon ay pagpabiya sa tuluhan o doktrina sa atong ginong Iso Kristo, mga igalag, mga sa gibasa sa kaubang ministro matin na kayo. Sa Hudas, Kapitulo 1, Versikulo 20, nga gibasa sa kaubang ministro matod pa, apan kamo mga hinigugma, kinanglan managtubo, o uswag, Usuag. usbaw, mm -hmm. diha sa inyong balaan, uyamot nga tinuuhan. Asalayan kapag istorya, tuluuhan. Ha? Managtubo diya sa inyong balaan uyamot nga tinuuhan o tuluhan pagampo kamo diya sa Espiritu Santo. Busa diha na pud ipag-usbaw ipagtubo sa tinuuhan o tuluhan na sa Espiritu Santo mga higalag mga kaigsoonan. Na aron mahibaluan nga diya ang tao ipagtubo ipag-uswag ipag-usbaw sa tinuuhan o tuluhan sa Espiritu Santo. Doon na ba bay mga taong gihimong kasangkapan Brad Mario sa Biblia? nga mo imo pahibalo og ilang ibalita o ilang iwali ni ni na ang maing balita pinagi sa Espiritu Santo oo Bradronis, sa aturong kapanahonan nga balita balita na pinagi sa Espiritu Santo pinagi ni ni sa nakasulat sa basahon sa unang pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gigkapaybalon na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalegikan sa langit mga butang ani ini ang mga manulunda nangaoy sa pagsundong kinsa ang mga katawhan nga uh, katubanan ini, ini Barrio, nga nagawalis mayong balita pinagi sa Espiritu Santo kita berduni ang katumanan sa pagwali sa mayong balita nga pagtulon ang PBCM. Kita nga mga ministro, ministro. sa pagtulonan sa PBCM. Kung tungod kay ania man ang ilhanan kay kita man lang ang nagawali sa mayong balita pinagi Oo. sa Espiritu Santo. Matinaw sa Biblia mga higalag mga kaigsoonan, dili kami nagbot buot nini. Unya matud pa ni Mitchell Bendilio Brad Mario kining pastor Oo. sa Sabadista. Ato kunong giwala kay gipulihan kuno nato giwala daw nato ang waling Kristo o gipulihan kuno nato sa ngalan ni Tomas Eugenio kay ang ngalan kuno ni Kristo dili hingpit o ang hingpit kuno moong Tomas Eugenio. Mga pag-istorya ba nga, wa, ba? Na ka, imong ibulgar ang mga baka, di ba na mao ang pagbulgar sa baka kay wa man ka maka pamatuod nga bakat ning amo mga pamagi sa among pagmantala. Unya pagingon nimo nga pulihan ang atong Ginoong Hesukristo. Ngano sa Bibliya wa ba dai puli? Brad Mario, hmm. sa Biblia, wala bagyo'y ba, kapuli ang atong ginoong Isu Kristo, nga matod pa ni Ato kunong gipulihan, ang wali o Tomas Eugenio, niya dili kuno hingpit ang alam sa atong ginoong si Kristo. Sa Biblia ba, doon na ba'y kapuli ang atong ginoong Isu Kristo o wala? Adunay kapuli, Brad Ronnie? Asa ang priba ni mo sa ang Biblia? Ang priba ni Brad Ronnie sa nakasulat sa basahon sa ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios sa Biblia, ay pagbabasahon? Oo, Brad Rune. mm -hmm. Dine sa... Versikulo 25-26. Sa nais, kapitulo? Kapitulo 14. Okay. Versikulo 25-26. Radrone, sa maong akong basahon. Gingon. Kining mga butang nga, gisulti ko. Gisulti ko ng daan. Kaninyo, samtang, kauban pa ako. Kauban pa ako. Apan kun, kun maggingon Apan kun ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ikapadala sa mahan puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo Bosa. sumala sa pagpahayag badruni adunay kapuli ang, mm. ang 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 atong Ginoong Kristo sumala sa imong gibasa brad mario wala Adonis... ay kapuli brad Rune, sumala sa kasulat kinsa ang kapuli sa atong Ginoong Kristo sumala sa imong gibasa mao ang Espiritu Santo oh, ang puli. Matinaw oh, kayo mga higalang hmm. mga kaigsunan. Busa wala may masayop sa among hmm. pagingon nga ang atong ginong Isu Kristo adunay kapuli. Nga ang kapuli mao ang Espiritu Santo. O ka Espiritu Santo nga matod pas atong ginong Isu Kristo nga iyang kapuli. Gipaluap kana Niya, gikan sa tagna sa Biblia nga ang Espiritu Santo magpakataw. Timan anta, akong magisgot o tagna, dili abilidad sa Biblia akong magtagna, ibutang ang pangalan. Busa, dili mabasa sa maong tagna nga may tag na para sa pagpakatao sa Espiritu Santo mo ni among gibasihan nga wala maluad ni Mitchell Bendelio ha in kini niya sa Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 15 sa English King James Version ako basahon gingon I consider all the living which walk under the sun with a second child that shall stand up in his stead nakita ko ang tanang mga buhing... nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindok puli kaniya tagna kini mga kaigsunan nga among gigamit para kinisa sa Espiritu Santo nga pagpakatao giingon sikan kanchal og maglisgot tag si kanchal dili maka sikan, og first bisod pod mo ditso tag si kan di ta magunag first nasa biblia ang lugar nga first mao atong Ginoo Kristo. gitag gitagna pod sa biblia pero sa ako nang gikaingon tungod kay ang biblia di man abilidad ka kun magtagna ibutang ang pangalan sa tagna may tungod sa atong Ginoo ni di pod mabasa nga Kristo hain kini niya sa Isaiah, kapitulo 9 versikulo 6, English naku-basahan sa King James Version For unto us a child is born, for unto us a son is given and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God the Everlasting Father, the Prince of Peace Kinsa, ang atong ginong iso Kristo katumanan ni ini why supak, tanaan nga mga pastor, ibang hilista, sa ubang reliyon why supak, ang kinintag na natuman sa atong ginong iso Kristo, pero walay Kristo din eh. For unto us a son, for unto us a child is born, unto us a son is given. Son is born, anak nga uh, lalaki na tao, o ang bata na tao, anak nga lalaki gihatag. Morning mo lugar, nga first child, ang atong ginoong Isu Kristo. O nga, may tag na nga second si child, nga mutindog puli. Sa nga pagi nga mailan na to ang second si child. O dito sa baba sa atong ginoong Isu Kristo. Matod pa niya, sa gibasa sa kaubang ministro. Ang buhing pulong o ang pulong sa Dios nga Biblia. Juan 14:25-26. Kini mga butang nga ginasulti ko ang daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako pa di Kristo. Apan kon makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ipadala sa man. Puli kanako. Kinsay ka puli sa atong Ginoong Hesus Kristo? Espiritu, Espiritu Santo. Santo. Sa tagna gitawag si Kanchal. Mm. Ang first child ng atong Ginoong Kristo, siya moy pulihan sa sikansyal. Takdo, sa gipamulong po sa atong ginongin si Kristo, nga ang kapuli mao ang Espiritu Santo. mao na siya. Mm -hmm. Unya sa Biblia, sa pagbayag, nga matod pa, nga ang doktrina, nila nga mao si Kristo, dili man to pabilinan, pabiyaan man to, kay matod pa, sa pagbayag sa Ingles, let us go on unto perfection. Manag-uswag kita nga sa pagkahingpit. Sa ito ba? Kung dunay hingpit, doon dili hingpit. Ang dili hingpit, mao ko itong pabiyaan. Hain ka ito. Katong nga, mao ang atong ginawang Isu Kristo. O sa pag-explicar po ni Apostol nga si Pablo Brad Mario, pabor ko naman ang Biblia Brad Mario, ako nalang basahaw. Oh. sa pagpahayag sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9, Biyo, Giyo, sa Biblia ang katulikong uh, Adonai Imprimator Holyo, Cardinal Rosales, gitambayongan kini sa mga eskala sa Biblia, mga protestante o mga katuliko. Unang Korinto 13, 9, kaya ang atong kaalam o ginasig ng mga minsay dili hingpit, apan ko ng hingpit mo na katong dili hingpit mawala. Timan anta sa pagpahayag ni Pablo, nagisgot siya, nga doon na sila yung minsay nga dili hingpit, o katong mawala, Inik abot sa kahingpitan. At timan anta nga, nagpahayag ang Biblia, living the principle and doctrines of Christ, let us go on unto perfection. Manag-uswag kata nga sa so pagkahingpit. Kay doon na di ay dili hingpit. Hain man, ang dili hingpit, katong gisplikar ni Pablo, minsahi nga ana kanila dili hingpit og gatoy mawala inig abot sa kahingpitan hmm. nasa bag wa unsa kining minsahe nga matud pa ni Pablo dili hingpit og kiney mawala inig abot sa kahingpitan niya gitubag gihapon niya sa Hebreo kapitulo 6 bersikulo 1 sa Biblia ang Katoliko aduna imprimatur Julio Cardinal Rosales Gihapon kini nga monghulat. Bosa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulon-an og dili ta magpabilin sa unang ang-ang sa minsahi nga Kristo anon kadto minsahi mensahe nga gisplikar ni Pablo naa nila pero dili hingpit ug gatoy mawala abot sa kahingpitan mensahe nga Kristo hanon hanon nga kinang Kristo hanon mao ning ilang gihimong doktrina sa mga tinunan, pero matod pa ni Pablo living the principle and the doctrines of Christ let us go on unto perfection karon kini bang mensahe nga Kristo hanon matud pa ni Pablo dili hingpit ug mawala ining abot sa kahingpitan mao ba ni ang pagwali mahitungod kang Kristo Pabor ko naman Japon, Brad Mario, ang Biblia. Oh. Basahon ko na lang din eh, sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 17. Mm. Gingon sa pagbayad Biblia, katulik ko Japon. Mm. Gingon. Bosa ang pagto, nagikan sa pagpamati, sa mensahe, o ang mensahe, nagikan pinagi, o nagikan sa pagwali kang Kristo. So ang mensahe nga matod pa ni Pablo, di pit, nga maunang mensahe ng Kristo hanon, di og pit, o gantoy, mawala, inig-abot sa kahingpitan. Mensahe di ay pinagi sa pagwali, sa balita, pinagi kang Kristo niya. Giling pastor sa Sabadista nagingon ng nga. Wala on daw na, wala on daw nila, ang giwala nila ang wala Kristo. Dili kami mo nagwala. Sa Biblia si Pablo mo nag nag Tungod kay dili, pahingpit ang pagwali sa minsahe nga Kristo anon, diya sa pagwali sa mayong balita sa minsahe nga Kristo hanon. Dili, hingpit, og gato'y mawala. Na paguswag man nga to sa pagkahingpit. Nawa may lain nga um, mupuli sa waling Kristo wali man nga Espiritu Santo. Sa mga kung mawala ang wali nga hiuba, ang mupuli nga wali, Kristo. Na kay di man magpadayon ang pagwali sa ngala ni Kristo kay giexplika sa Biblia dili pa hingpit og kini mawala. Unya iniit abot unya sa kahingpitan nga wali. Kinsa man mupuli, wa may lain. Ang kapuli mao man ang Espiritu Santo sumala sa pagpahayag ni Kristo. Di dunay mga tao nga magwali pinagi sa Espiritu Santo kun balikan ta ang pagbasa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 mm -hmm. lagi kanila gipadayag nga dili silang kagulingon kun dili kaninyo na nagalagad sila dia sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali pinagi sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manunod nga nganduay sa pagsudong matinaw sa Biblia hay nang kahingpitan nga matud pa ni Pablo let us go on unto perfection diha sa pagwali sa maying balita pinagi sa Espiritu Santo. Nga wala ilayang katumanan ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC. O among gipailang nga katumanan nga Espiritu Santo nga nagpakatao. bis sa mga prophecy sa Biblia, Ecclesiastes chapter 4 verse 15, nga may second child that shall stand up in his stead, natuman kana sa dapit o sa among magtutudlo, Master Thomas di Iohinio Sr. Di lang bin dilio, o, o, ni Mutuuhan Bindilio, oh, nibisan ni sa pero wala ba may makapamatuod sa Biblia? nakapamatod me karon brad mario tungod kay dia naman uh, ang pagpatalingog sa tao sa pagwalis may balita sa espiritu santo dia na pagkahimoon ng pagpangalagad brad mario sumala sa biblia pali ko pagbasa sa roma kapitulo 7 bersikulo 6 nga dia na himoon ang giingon pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi dia sa espiritu tungod kay ang pagpangalagad dia sa pagwali sa ngalan ni Kristo kadtoy mawala kay dili pa mao ang kahingpitan busa ang kahingpitan mao ang pagwali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo O giplikardaan sa Biblia nga dia nagidhimoon ang giingong pagpangalagad sa bagong kinabuhi ayon kini mabasa o yeah, palihog ba... pagbasa para mario oh, sa city size niya sa pagpahayag dinhi sa uh, Sa aroma, sayang sa iyang kapitulo CT bersikulo sa gingun dinis papahayag Bradruni gingon apan gi pahigawas na kita karon gikan sa kasubuan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mga magalagad kita diha sabagong kinabuhi sa espirito og sa dili og dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan kabala sa pahayag Brad Rooney. Unya ang espiritu ng nga gipasabot nga diha na nang bag-ong pagpangalagad aron magalagad kita sa bagong ong kinabuhi sa espiritu ang gipasabot Espiritu Santo. Mm. Basahon ko sa Bibliya ang pulong sa Dios, Roma City Size gingon sa pagbaya. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo lawas na kita sa kasuguan nga nagulipon kanato, ang atong pagalagad sa Dios karon sumala na sa bagong ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa espiritu Santo. santo. Nganong diha na ang pagpangalagad? sa Espiritu Santo. Tungod kay ang pagpangalagad sa ngalan sa atong ginawong Isu Kristo. Kad mawala. nga mm, Anong mawala man? Dili pa mao ang kahingpitan. Ah, Pulihan kini sa hingpit. Nga ang kapuli maong Espiritu Santo. O Brad Mario sa Biblia, mm. ang atong ginaong Isu Kristo sa iyang kapanahonan na gimantala oh, okay. o gialagaran siya, gisangyaw, ang mong doktorina, pero di magpadaan, kaya biyaan naman ng doktorina. gingon man nga, nagtitulo og batos pamag-ang. Oh. O ang amahan po, nagtitulo po bato. Kinibang Espiritu Santo nga diha na ang tao magpatalingog diha na magalagad sa Espiritu Santo aduna na ba po ititulo ni ini Brad Mario sumala sa Biblia palyo ko pagbasa pinadayag dos 17 gingon din dinhi pagpahayag Brad Rooney sa maong gisitar ni mo sa Biblia giingon din he, sa sa bersikulo 17 bersikulo 2 ber, kapit uh, 17 o kapitulo 2 sa ah, pinadayag gingon sa pagpahayag Brad Rooney ang adunay igdulungog ginanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa may, mga ilisya. Ang magamadaugon paghatagan ko sa manang nga tinaguan o paghatagan ko siyag usa ka gamay bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-o nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya moy magadawat niini e, sa pagpahayag ron uh, batong puti hmm. na pod mga higalag mga ang ripirado nga titulo sa Espiritu Santo. Kaya may oh. nga katumanan ni ining batong nga puti tungod kay ang atong Ginoong Isu Kristo, bato sa pamagang ang Ginoong Hiyo ba bato unya ining batong nga puti may bag nga lan nga nasulat ni ini nga mao kana among gipailang katumanan ang among magtutudlo nga si Master may katumanan sa Espiritu Santo, may oh, siya. Bato nga puti. puti. O niya, dinipod adunay pagmadaugon. Nga nung naman ang tao magmadaugon sa batong puti, nga may bagong ngalan nga nasulat. Tungod kay kadong bato sa pamaganga nga diin po ni Pablo, nga diha sila magmadaugon. Dili man to magpadayon mga kaigsunan. Diyaan man to. Kay dili pakahingpitan. Matinaw sa Biblia, dili kami mo nagbot-bot niya na sa gipamulong ni Bindilo nga ay wala on Manila ang wali ni Kristo. Kami din nagwala-wala na ay may basyanan sa Biblia na basa na mo. Kaya hmm. Kay pulihan nila sa ngalan ni Tomas yun puli man bitaw na, pero direkta. Kay si Master nga mong gipailan mo, katumanan sa Espiritu, sa Espiritu Santo. Nga diya sa Espiritu Santo nga naay titulupod nga batong puti, mga kaigsunan, aduna puy pag sa mga tao ni Ana. Oo. Nga naman, tungod kay katong kadaugan diya kang Kristo, di ba ito magpadayon? Patin daw sa nabasa sa Biblia. Ana sa mulutaw ang may balita pinagi sa Espiritu Santo. Brad Mario sumala sa Biblia. Uh, sumala sa Biblia, Brad Rune, giingon nan dinhi sa sa ang kapitulo 25 bersikulo 25 gingon, ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa kag iho nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Maayong balita nga mulutaw nga gikan sa halayong yuta gipakasamag bugnaw ng hmm. tubig asa nga yuta ang mayong balita pinagi sa Espiritu Santo mulutaw, mm ng tubig, James Mopa translation ng Biblia, Isaiah chapter 43 verse 5, From the far east will I bring your offspring, and from the far east I will gather you. Busa kung nga pagkahalayong yuta, halayong silangan, mulutaw ang balita, pinagay sa Espiritu Santo, gipakasamagbog ng tubig, unsang nga nasod ang palara ni ini, mga kaigsunan. Sa makadaghan na nga gigpaila, maukin niya ang nasod ng Pilipinas. Sa usa ka libro nga naguluhan, A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez, sa page 114, gingon. In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Kasato pa sa panahon ni Legazpi, ang Manila mo sentro sa komersyo din sa Pilipinas, o kining Manila nga niya sa Pilipinas, sentro sa negosyo patigayong yung nahimutang sa halayong silangan. Busa, hain nga pagka uh, nasakop sa Pilipinas, niya sa Mindanao. Mindanao. Kaya ang Pilipinas na man sa Tulo Kadagong Pulo, mm. Luzon, Visayas, o Mindanao. Hain sa Mindanao, niya sa Misamis, Orienta, sa Hasaan, sa Barangay, sa San Antonio. Antonio. Busa, mga kaigsunan, Uh, pupus mo na nga itong oras, naghan pa ang takitag mga isa isa-isa, so lang kami ninyo hapon sa sunod Domingo, o hangtod lang din yung among ikalaga diha kaninyo. Kami manamilit na sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas Di Ihinyo Senyor, o sa ngalan usap sa Executive Vice President, Reverend Sarli Ihinyo, kini ang inyong igso, Ibanghilista Brother Juan Rodrigo Mangalos, o ingon man sa ngalan sa kauban usap ng Ibanghilista o Ministro. O okay, kini usap si Brother Mario Sabit, o gingon lamang dahil salamat sa inyong pagkatalingo.